Tara na maglingaw, wag tang ang kamingaw. Tanaw na tong video sa artistang hilaw. Mga dili ko magkubalubal kay gaulan na. Ako kayo ng mga pistik pa kasi sa ano. Ako pag kita mo tubon nga. Sabi ko dili kay kaana lang ang kilay istik ta kada lang dili ka pakatan ng ugay. Ikaw nanay nalang ta dili ka. Ayo. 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 Ano magawas ko? Ayo. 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 Saman. Ito inyo. Call. Bastos ko sila to. Hindi angkol-angkol ko. Nga bata bagay ko. Nga. Hindi na. Mangayo lang mo damig kamunggay. Gisugo mi. Bata ka man ni Call. Mangaya ni kamunggay. Kamunggay ka. Kaya sila kamunggay. Kailan si Jay? Waan daw mo. Si Jay dali pa. Saan ba? Dali, dali si Jay. Gano'n niya mga panganas ay pangayo o kamunggay. Sus, nakabalik na lang ko di kag abroad mo. Nagyakon si pangayo kamunggay. Na, kagaya na punuan dito. Pero, anong naglaha? Si pangayo kamunggay. Lema. Ano yung ba magkukunin mo director? Ito rin nag-isugo dito nanay na. Ito kung pasada dito may gamay. Gusto ko ito kung pag-usap ko na ginalang ko sila karoon. Pati kayo na akong purul na nahubaw. Ang dapat yung nanay na. Ay, sa dito, pilidira ba? Ulan na ba? Sama ko yung tansa nito siguro. Hindi mo makabuto. Tapos kami. Taro nga ba? Tignan ko kamunggay. Ako Sa artistang hilaw, ang ilang pagkatawa nga ka natubugiti. Kay dabis man ang mga pasiaw ni Buybul. Kitara na maglingaw, wag tang ang kamingaw. Dagko at tumisi tungod sa artistang hilaw. Makalingaw sa lida ang ilang gitagana. Sila ang magpalimot sa atong mga problema. Tara na maglingaw, wag tang ang kamingaw. Tanaw na tong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa nga ka natubugiti. Kay dabis man ang mga pasiaw ni Buybul. Kitara na maglingaw, wag tang ang kamingaw. Dagko at tumisi tungod sa artistang hilaw. Makalingaw sa lida ang ilang gitagana. Una namin tayo, salamat kayo sa kamunggay tayo. Lama, ang kamunggay ma. Ma! Yung sana inyong kamunggay. Hoy, asa mo padulong? Uli namin tayo, salamat! Hoy, mga salbahis ka mo. Ginurot na ganda ninyo balik-balik akong kamunggay. May mga batasan ginuok ko. Girot gina ninyo ba? Hindi na lang panggiapil ang ugat. Amo namang gawin ang ugat og dalati. Kay kabalo naman ko magyaw-yaw ka. Giapilin na ako ang manok nino kay among isubak. May mga bukot. Giapil ng manok. Itari na ba ito sa imong papa si Jay? Gukura. Ako na sa'yo mapawian anis. Maglingaw, wag tang ang kamingaw. Tanaw na tong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa nga ka natubugiti. Kay dabis man ang mga pasiaw ni Buybul.